Hello everyone! So karon na atay basahon nga sulat nga gipadala sa ato ang letter sender nga ginganlan. Itago na lamang nato sa pangalan nga si Romeo. Hello Ate Cheche, maayong hapon diha kanimo idol. Kaniadto lang ako buot nga magpadala sa ako ang sulat kasaysayan nga kung asa imong gi-plug dinhi sa Facebook. Ug tungod kay naungdang man kato, wala na ako nagpadayon og padala sa imuha. Ate Cheche, usa ako kabuta ug kaning akong kasaysayan akong gipasulat na lamang sa ako ang anak. Ate Cheche, sugdo nako sa panahon nga kami nagkauban pa sa ako ang asawa ang ako ang istorya. Una sa tanan, mangayo ako katahuran sa imuhang mga tigpaminaw dinhi sa imuhang programa. Ug salamat kay imo gayud nga nabasa ang ako ang sulat kasaysayan nga gisend nako pinaagi sa imuhang messenger account. Ate Cheche, maingon nako nga ako ang kinabuhi usa sa mga nahi sa alaag, usa sa mga nahilakip sa mga kasaysayan nga kung asa puno sa kasakit ug mga pagsulay. Tuig 1995 nga nagkaila kami sa ako ang pinalangga nga asawa. Tawgan na lamang siya sa pangalan nga si Melanie. Si Melanie, Ate Cheche, usa kaambungan nga pagkababay. Maubitaw nga daghan kaayo ang wala mauyon sa amo ang relasyon. Ngano ka, no? Ate Cheche, tungod lagi kay ako usa ka buta. Panahon nga naging kami sa ako ang asawa, daghan sa iyahang mga paryente ang wala ni uyon. Kadaghanan nila buot gayud nga kami pabulagon. Tungod kay mabdos naman si Melanie atong tungora, Ate Cheche, mas gipili niya nga makig-uban kanako. Bisan pa man nga ang palibot namo nga mga panimalay ug bisan pa man gani ang iyahang mga kaparentihan ug ang iyahang mga ginikanan babag gayud sa among paghinigugmaan. Sa laktod nga pag-istorya, Ate Cheche, bulan sa Marso sa dihang gianak ni Melanie ang ako ang anak nga kung asa maoy nagsulat ning akong kasaysayan karon, wala ko masayod kung unsa ang akong bation ni adtong panahona. Tungod kay ako nga usa ka buta, nakaanak man di ay og usa ka maanyag nga babay. Ug siguro tungod kay maanyag usabang akong asawa, wala man ako nakakita niini apan ingon sa akong mga igsuon, swerte daw puno ako kay nakapangasawa ako og usa ka maanyag nga babay. Ate Cheche, wala ako nagdahom nga gihulat ra di ay sa ako ang asawa nga mahimugso niya ang amo ang anak. Ug duha pa ka semana kini sa dihang gibiyaan dayon niya ang anak namo ngari sa ako. Ate Cheche, tuod man daw nahugno ang ako ang kinabuhi ni adtong panahona. Tungod kay buta na gani ako, dili pagyud ako makakita unsaon nako pag-atiman ang ako ang anak, Ate Cheche. Sus, grabe ka kuan. Tungod sa ako ang pagpalangga sa ako ang anak, Ate Cheche, akong gikaya ang tanan nga mga kaagi nako. Ug bisan pa man nga wala ako tabangi sa ako ang mga igsuon, nakaya ra gyud nako nga giglahutay ang pag-atiman sa ako ang anak. Ug tuod man bisan nga kami buta, aduna kami mga senses nga kung asa makatabang nga mahimo namo nga masaulo kung unsa man ang amo ang dapat nga buhaton. Ug tungod lagi kay naapoy mga silingan namo nga naluoy na sa ako, sila personal na lang ug voluntaryo nga nagatabang sa ako.
Ati Cheche, sa laktod nga istorya, niabot og 2 ka tuig ang akong anak nga si Rose. Nakadesisyon ako nga ipa-adapt na lamang kini kay wala man ako'y tarong nga trabaho. Ug igtuod man, nahuna-una usab nako nga wala ko'y mahatag niya nga maayong kaugmaon tungod usa ako kabuta. Tinuod supak ang akong mga igsuon nga akong ihatag dito sa usa ka orphanage si Rose. Wala ako nasayod nga ilaha di ay kini nga gikuha dito sa orphanage ug sila ang nagpadako niini. Sa diha nga niabot na og 15 anyo si Rose, nakalitan na lamang ako, Ate Cheche, sa dihang niadto siya sa amo ang panimalay. Abi nako og mga pag-umangkon lang nako ang naa sa amo ang atong tungura. Ug sa dihang gitawag niya ako og papa. Grabe ang ako ang pagkahingang ha. Kay abi nako kung hasta damgo na lamang katong mamahimo kong papa sa ako ang anak. Ate Cheche, mura ko og gisag pa sa tibuok na akong aping atong tungura. Naulaw ako sa akong gibuhat ngadto sa akong anak. Ug tungod lagi kay maayo pud ang pagpadako sa akong mga igsuon ngadto kay Rose. Wala gayud ako nakabati nga gibasol ako sa ako ang anak sa dihang nagkita kami. Dako ang akong pasalamat sa akong maigsuon nga kung asa tua sa Amerika nga maoy nagpadako sa ako ang anak kay tungod wala nila gihikawan si Rose nga magkita kami. Ug sa tinuod nga istorya gani gihatagan pa nila ako og pinansyal nga tabang aron nga mapaoperahan kuno ang ako ang mata. Ate Cheche, unsa ba ang akong buhaton niini? Dili ba makadaot kung magpa-opera ko sa ako ang mata? Palihog tambagi ako. So mga aren, so mga higala, mao kato ang sulat nga gipadala sa ato ang letter sender nga si Romeo. Usa siya kabuta og wala nato nahibaw-an kung inborn kini o kung kanang nahitabo na nga katong hamtong na ba siya or dihang batanon pa siya. So bahin sa iyahang mga pangutana kung angay ba nga siya magpa-opera kay tungod lagi gihatagan siya og financial nga tabang sa iyahang igsuon. So para sa atong mga followers diha sa atong mga oren, tabangan nato si Romeo nga masulbad ang iyahang problema. Although wala may lain nga makatabang niini kundili ang katong mga ophthalmologist, mga doktor gyud nato kung asa maoy eksperto sa paghatag og katubagan sa maong problema ni Romeo. So we rather suggest Romeo no personal na lang punti ka og message sa messenger nga mas maayo nga kanang muduol ka magpa-check up ka dito sa usa ka ophthalmologist aron nga makita gayud kung okay ba nga operahan ang imong mata o dili. Kay kung kampante naman ka sa imong kahimtang karon nga bisan pa man og dili na ka makakita but then okay lang man sa imuha kampante man ka, why not ayon na lang gyud og pa-opera. Pero kung nagahandom pa ka nga makakita sa kanindot sa atong kalibutan, kanindot o kagwapa, kaanyag sa imuhang anak nga si Rose, naara sa imuha. Inubanan sa pagsalig nato sa Ginoo, pagpangayo og giya nga unta. Kung itugot man niya kana nga magpa-opera ka, ang tanan mamahimong posible nga mahitabo. So para usab sa ato ang mga followers dira sa katong magtan-aw ni ani nga video, pwede mo mag-comment sa inyohang mga tambag dinha sa ato ang comment section no. First time na ako ni nga gipangayuan ko og tambag sa ato ang letter sender nga si Romeo. So daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw ug alang sa inyong mga comments, palihog lang og drop dinha sa ato ang comment section. Daghan kaayong salamat.